Hi. Ikaw day. Hi ka. Hi ka. Video lang to. View lang. Ikaw mag-ano? Sige na, sali na dito ka. Tara nga, ano ka nang basta, ay na, play na na. Play na? Play na. Sige na. Ito siguro ni sa likod. Basig, matay niya na. Flowers for sale. Te, Hi! dalaga for sale. Ciao, grabe lagi. Magigyan na. Oh, for bidding. Open for bidding. Ari pa isa. Open for sale. For Ano bidding. ni Nico? Ako ano? Mga bali na ba? Gusto ka ni Nico? Na naman, ana. May bagay ng sara. Problema na masudlan ba daw? Ligid-ligiran lagi des durian lagi daw. Iko an na pakilid lang. Ay, silupin na lang ako ba day? I-display sa ilang balay. Hi. Di man ang hijab. Oh, sorry. Hindi kayo nag-aaching ako. Tabulak. Tama lang na, lapagkapakan lang na ninunoy dito. Dili ka dito man na sa naikuran sa tubang nila. Oh, kulot for sale. Open for bidding. Soltero for sale. Oh, for sale, for bidding, open. Ano masabi mo? Okay kayo. Unsa na siya, Mang? Piton niya. Piton niya? Ato pala out ng maron naka sinago sa purok na maron niya. Kuno siya pink. Ay! Ano oh? Yung baging? Yung gaganyan? Piton niya? Pitoy niya. Ay, piton niya. Ani ang piton niya. Cute. Pero ano te? Doon nice lagi ni. Ano ko pa? Kapag itong sa tuwel ka oh. Ay, ala, oo. Pero, hindi mo na siya mabuhi dito. Pitoy niya.
Pitoy niya. Open for bidding, guys. Pili lang mo. Oh, ganda-ganda. Look. Oh, nindot kayo niyo. Oh. Unsay pangalan na nate? Sige, pangalan. Tubang ni mo. Ha? Pangalan, tani. Nice oh. Basta wild. Wildflower. Nami matulog lagi karon ay. Crush ko. Wala ka masabi sa iyong mga anak? Kumusta ng GCQ, ma'am? Nanakos bukid. Unsa imong masulti sa imong bana? Wala. Nananghid ka? Nananggit ko eh. Imo na bira oh. Butasa ako. Ay, aloe vera. Gay na sa ako. Wala nila dito. Bigunya. Saan mo bigunya na ma? Ngani? Dili. Mo kaning mura ka niya. Ipangbalhin ako na sapat. Ipangbalhin ko na sapat po. Location. Location is Lanao. Lanao. Okay, adit. Pakita ako kay location. Nagabaligyan po si mama. Lanao, ano yan? Lanao, Lumundaw, Marilog. Kasi gusto mo ano diri. Pangita si Josephine. Ina ikagadabong wari diri oy. Picture ko sila. Dito, dito mamalit sila mga budak. Nagana ka ngalin mo. Sila na ngalin. Ay, siyawan nila eh. Kanipod. For sale pod ni siya. Si Miss kayo Naka-sale na. si Miss kayo manggi at ayun ay si Miss maputi. Gala-galapon. Eh. Unsa imong masulti sa imong for sale nga mga Ang pila sa ano sa SM. Ito rin na lang may mamalagyan may bulak. Kaya ako ngati, balagyan ako. Oh, pwede. Masugot ka for sale imong mga anak. Ha, speechless. Ah, di ba? Di ba? Oh, di ba? Oh, ne. Oh. Takwal? Oh, for sale. Punta lang kayo ng Lumundaw. Mabili na ko ano? Matikwes. Sunod na po uban. Kamay ani? Ito mo no. Pero salinsing lang, dali na mabuhi mo salinsing no. Magkuha lang salinsing eh. Iso dito sa kuanta. Kana lang ko salingsing na lang. Hoy, ay kana ko na man. Ano pangalan? No? Dalaon mo ito. Dokit lagi na siya. Ano pangalan? Dalaon mo mabalik. Wow, di ba maganda? Ano pangalan? Honey, si Honey po. Sweet Honey. Sana ako si Honey. Ah, o sana daw all, Sweet Honey. Oo, siguro. Ay, hindi mga pila ka oras ba tong padabo, tate? Pila ka oras? Do 5? Mga 5 no. Buliit man kayo te, oh. Buliit. Karon lang ni. Pabigyan. Yeah. Yan. Ano kasi Di sila kadalag to ng kuan. Kunong tang. Di man mo tindog re. Asa? Kanani ang tanong? Wala yung kana. Amin. Nasa dito. So sana mabuhi siya. Dito laya. Pila ng manok baligya po. kane. Kawaton ko na lang ni. Sa bulsa. Oh, pili lang. Pila naman nila pa no? Ganit, daghan sila. Ay, mga piso. Pili lang. Oh, pili lang guys. PM cent. Charot lang. PM cent daw. Pili lang. Pero seryoso. Bili-bili na guys. Bili flowers lang. Ako sa Facebook. Tayo identify yung sa na Oh, malunggay. For sale. malunggay. Ay, hindi galing na siya malunggay. Bulak. Ano yan? May kabalon sa nila bulak. Ay, flower ni te. Flower daw. Ano, pero dumalunggay, no? Gulay ni, gulay.
Oh, gulay man daw. Malunggay na eh, mang. Dili eh. Ay, Dilak na siya. ipil. Pero hindi ni siya ipil-ipil. Ay, hala. Basta. Ha? Oh, dali lang. Nalingaw na ko. Sale. Grab yours now. Yan sir. Hmm. Dito na. Sige na, lakat na. Ay, litsugas. Mahal. Oo nga. Nagalagan. Hindi niya gusto masali. Mahal lang to mo ang ano, pinaabtik lang namo na bisita diri kay bawal man magdugay. So pinaabtik lang. Salamat na sa gwapan ako na photographer ba, videographer dahil. So, experience siya kung sa agaano sa abaw. Hala. Sabi. Bakit mas lumala? Wala. Ay, agi magkuhan. Motor. So, okay na ka. Muna yung bukid diri. Pinabtik lang na bisita. So, salamat na sa akong videographer. Nasiksi kayo. Murag si iba na. Iba ng katawan? Oh, iba ng katawan. Amot, ang sa'yo mong pangbuhat ka na sa mga video ganyan. Siyempre. Puro ra mga joke. Amot lang, i-apple na ko to. I-apple lang siguro ako to, pero na may mga puro kabuang. Bakit pala nakuglit mo? Puro ka bully. Bully. Ba do? Ha? Buli ba yun? Oo, eh. Wala, dami. Oh, kasi wala mo kitag dinosaur, na dinosaur paraw. Na. What? May dinosaur. Saan? Hi, Kalabaw. Hi. Nangihi. Dinosaur. Hi, Ken. Agi lang. Hi, Kalabaw. Hello. Sexy. Kalabaw. Opo. Bye-bye. Bye-bye. Opo. Ingat mo. Opo. Ay, ano ito?